akong pagkabanhaw. Sige dalhon ka sa ibabaw, dire kuyog taglakaw, bisag pasalok na ang adlaw. Litra na ko ang pangkilaw, sa muingon ug bulinaw. Gamit bit pinakuyaw, mensahe na ko pang tukaw. Sa akong pagkabanhaw, sige dalhon ka sa ibabaw, dire kuyog taglakaw, bisag pasalok na ang adlaw. Litra na ko ang pangkilaw, sa muingon ug bulinaw. Gamit bit pinakuyaw, akong pagkapiang naning kamot sa paglakaw. Basin mo abot ang adlaw na maigo sa silaw. Gigapos ang kamot sa kasakit o pag-antos, pero sa biyahe ni Abante aron ko makalapos. Kining akong abilidad, daghanag nakabalo, pero ang sa realidad dili na sila makamao. Gitanom nako sa una, karon sugod nagpamunga, og akuan ng pupuon ng hinog ng mga bunga. Sa akong pagtabok sa baha nga mga sapa, sa akong paglangoy dakong kahoy ang nibangga, hangtod ako naanod sa dagkong mga balod. Akong luha nagtubo, dili na nako masalod. Paghunong sa ulan, nagpabiling na ay sakit, og pagsubang sa adlaw, nagbulad sa init. Sundi ang akong tunog ug ang akong mga lakang, sa kadaangang nako nga gipang tikang. Sundi ang akong tunog ug ang akong mga lakang, sa kadaangang nako nga gipang tikang. Sundi ang akong tunog ug ang akong mga lakang, sa kadaangang nako nga gipang tikang. Sundi ang akong tunog ug ang akong. Gikan sa Valencia, BB Kid. Yo, weekend, shout out ko Hudson Vegas ug sa akong hood, ECC. Para sa akong wala, gikan sa Pangantukan. Yo, Sarix Diay, ikan sa pangantukan. Tag 90 segundo, tera punto, encuentro, rapatin sa bukid, pagkabanhaw. Tag 90 segundo lang ni sila. Salamat sa itong mga major sponsor, Kalina Local Brand, Spinwise Clothing, Kogigama, o gausap yung Omega Sigma, Kagawad Alan Nabaran, Kagawad Tini Sobrado, Atty. Willan Calag, Governor Oniel Roque, Board Member Dong RG Pipito, Katarata Family, o sa tanaman ng mga major sponsor. Thank you kayo. So, kinsay magunas nyo? Dinig na lang, dinig. Quintos. Oh, Pintos. Arek, arek. Hari ka. Hari. Kinsa man ang imuhang kinsa piliun nimo muna? Siya may taon. So siya mo pili kinsa man. Okay, ikaw na. So unang round para kay Sarex. Yo, una sa tanan, may gabi idi ay labaw na sa akong katubang. Tira punto maglangas. Yo, kanong naapamangkad rin sa akong atubangan. Ha? Unya ako pag mong ikalaban, grabe ning kanahan. Kanay bitaw kong kalaban, gikan sila nagsakyanan. Dili daw siya motor kay mahadlok daw sa mabugan. Pero basin bro, ipakita ko na sila, ipuulit ti kag ipakamang dala-dala pag ginuguan unya sa imong dawong nako ibutang. Unsay ngalan? Bibikin. Bibikin nga nagsuot og napkin yang naong alanganin. Tanawa, sila nagkatawa. Sa gipakita nimo karong gabi una sa kuha. Sige daw bi, ako pasabta. Ha? Tanawa, kani inyong manok. Wala ni lamang. Alangan, dalon re sa bulangan kalitra magdagang kani sukol mas gamay pero dili makumpiyansaan. Bibikin, mustaman. Akong nabalitaan gikan karpisuhan. Unya nangutana ko, kabalo ko unsay kaso? Kaso-kaso ka kay namayot ra man day ka. Sige, akong padayonon. Karong gabi una kani magnanga ug kani makadala og mama. Tanawa, kadili pa manggug ka masaligan sa imong inahan nga moanis pangantukan. Yan ni kadre, wala kay maani dire. Kay kami taga dire dili mi madali-dali kay taga panguntukano ni. Okay, unang banat para kay Bibikin. Yawa na mayot ah. Game. Adi ara kumusta? Ay. Kunyage og kontra kawatan karon ragbiboy na gid na. Pasensya kay may gidala. Misis trabaho. Lumiya ilang paso. Lay kabadong gidalabay. Pero ay kumpiyansa ako ni suwat sir. Kay gusto na ako veterano ako makontra. Kinsa ra man taon nimong batos?
I-chat ko sa GC nga game. Ana na siya. Yawa ra. Astang kayata. Sarex. Di kumpiyansa. Naramunta ditong kamulan pero nga nagsuot nga niya. Okay, galawang manat para kay Sarex. Bro, niyan ni ko dre para ipakita akong talento. Di kay himuon pa ko nimbong gago busa bro maginahinay na kag tago kay kung ako imong laton nga masuko. Ipakaon ti kag kinumo. Grabe naglagot. Kaning tawhana sa kuan naghuot. Ha? Paminawa ako mga bara wala ka naigo anak pero naigo ka sa tanan akong istorya. Sige. Kani akong kalaban nimong istoryahan dongo raman. Unsa guro na problemahan? Ako guro yang gikalaban. Abi na akong kabayo rang moadtos kasagbutan. Yati apil man din akong kaatubang wa man ka nagsaba kita untag tong duha. Bitaw. Sige tinuod na ni. Karong nga natubang nati kayo pag ingon nga ako kang talikdan kay murag ikaw ra tong tawhana nga ako gusto mabanggaan. Sige. Ha? Paminawan ning akong gipangistorya kay basig ikaw makamama. Basig lahi mong gipangita. Tanawa, sila mingaw naman kayo wala na ilangaw. Sige, padayono na lang nako. Sige, padayono na lang nako. Kay basig kani akong kontra sige ra magdungo-dungo. Ha? Ay. Yawa kay pa nagsuyop kuranda. Dapat ta ko'y parok giulatan pero ako ning giuna. Yawa. Yo check. Sarex kumusta? Si Ambo tunagi nagapula karon nagblue na. Tunagi akong kontra ko bog karon. Unsa na? Wa ko'y gana mo sulat. Kay gusto ko maayo ka atbang. Ay tagay buang-buang nga. Okay, round 3 para Sarex. Bro, pila na lang ka ako na ning ikasa og iboto sa imo kay gahi na kay kag ulo kanus amang ka mabag-o. Kung kaning tawana sige panghagit makauli ka karon padulong ka kasangit-kit kay ako grabe na ko gahinahinay na kong kahit dili na ka makakapit basig karon dili na diri na ti kay pasangit. Ako kamay lagi kubay pero kaya ti kang ilabay dahil unti ka sa baybay unya sa tirapunto ka magbabay. Tungod sa akong mga bara ug sa akong mga linya wala ka naigo pero tanan ka naigo sa akong mga istorya. Sige daw be. Ako pasabta. Ha? Asa man kagatan-aw? Sige ra makagdungo-dungo. Uy. Tanaw po si mong kontra ba kay para ako maganahan. Grabe ning kanahan. Asa man ninyo nakit-an ning naunga? Di ba wala man na siya tuwa? Pagtarong tanaw din. Gay pagsabay. Kay diri kami diri bay sige ra migsabay unya walay ginanhaway. Ha? Bibikin. Ayan to. Okay, round 3 para kay Bibikin. Ano na? Okay. Wala na yung mas speed si Bibikin. So, magsaba para kay Bibikin ng Sarex. So, judges, MC Pers. Ang boto diri kay Kuan. Sige kay Sarex kay yang pag-deliver tuloy-tuloy. Bali wapo gyapon pero gapos ba. Ang diri akong boto saya na siya nakakuha. Okay, so Sarex. Official. Yo, check, what's up, man? Oh, all 3 rounds, yatag na ko kay
Singahan mo tong? Sarex. Pero believe ko sa imo kay gusto kita mo support sa ako nga on the spot. Pero yatag na to ang 3 rounds. Si Sanex. Kung boto di ay squad. All 3 rounds para kang Sarex. Preparado na yun. Mas props siya kay nag-freestyle siya pero wala niya naspit yung round 3. More than basta yan. Okay, ang score 3-0 para kay Sarex. Saba. So sa katong mga bakulan nagsulod din na naka-entrance na ba mo? Namoy ticket?